Juan Kapitulo 19. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, Babay, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, Siya ang imong inahan. Sukad ni adto, gidala sa tinun-an si Maria aron didto namupuyo sa iyang balay. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, Giuhaw ako. didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, Natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo, mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam. Og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw igpapahulay, kay ang umaabot nga adlaw igpapahulay balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig.